Sa Bayugan, Lasang. Lasang sa Bayugan. Haunted Nami house? diri karon kay na nato mi sa Lihukin mo pa nga. Lihukin mo pa nga. Na mabot ng kasal ni, no, ni Banban and Mary. Mary ito pa. So, what can you Mary. say? Nindot kayo diri ay mga guys, nindot kayo mga place diri. Tarawa po ng place, no. Ya, dili ba Usa pagtan-aw ngay tit man. Ay gani kayo. Ugma ra ninyo matan-aw ang place diri Nasa- napita. Di kay gabi pa magud gitgit dili kay maklaro. Pero ugma So, Limitado na ina, limitado po daw ako pagkuhan kay tinggawas sa mga wakwak. Kay karon So, unsa imong message sa newlywed couple? Ang message nako, thank you, Lord. Message. Mura pa siya sige To kasal, God no? be all the glory. Nadya sa Ginoo ang tanan mga kaimiyaan ug pasidungog. Sa iya ra jud ang atong ibalik ang tanan kay siya ra jud ang nag